May buntag mga bata, ana-ana kita sa atong ikaduha ka semana sa atong panagtuon. Karon ang unang adlaw sa atong kaduhang semana. Apan ang akong pangutana, nalingaw ba kamo sa atong panagtuon kadtong milabay nga mga semana? Maayo, daghan ba kamo nakatunan? Maayo, karong adlaw, karon nga semana, daghan na po kita o mga bagong pagtulunan. Apan, bago kita magsugod, tara, manganta na sad kita. Kamusta kayong lahat? Ako'y tuwang-tuwa, masaya't nagagalak. Tralalalalalalala, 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 tralalalalalalala. Kamusta kayong lahat? Ako'y tuwang-tuwa, masaya't nagagalak. Tralalalalalalala, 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 tralalalalalalala. Nalingaw ba kamo, mga bata? Maayo, nalingaw usab ako nga nagtan-aw sa inyo. Karong adlaw, sa unang adlaw sa ating ikaduhang semana, bagong buluhaton ang atong makatunan. Unsa kini? Mao kini ang pagsulat ug mga litra. Ug diha magsugod kita sa pagsulat sa letrang A. A isip alimango. A isip abukado. A isip ampalaya. A isip adlaw. Mao kini ang mga pulong na nagsugod sa letrang A. Karon sulayan ta kung inyo bang natiman-an. Mahimo ba ninyong panganlan ang mga hulagway na ako ipakita? Maayo, magsugod kita. Unsay pangalan ani nga hulagway? Tama, kini ang alimango. Unsa ang pangalan ni ini nga hulagway? Tama, kini ang abukado. Unsa ang pangalan kiini nga hulagway? Tama, kini ang ampalaya. Unsa ang pangalan ni ini nga hulagway? Tama, kini ang adlaw. Maayo kaayo, kay inyong napanganlan ang mga hulagway nga akong gipakita. Karon, tun-an ta ang pagsulat sa dako nga litrang A ug gamay nga litrang A. Andam na ba kamo? Maayo, kuhaan ang inyong papel. Haron inyong masundog ang tama nga pagsulat sa dako nga litrang A ug gamay nga litrang A. Na ano ba inyong papel ug lapis sa inyong tapat? Maayo, ali, magsugod na kita. Mao kini ang litrang A. Tun-an ta ang pagsulat sa dako ug gamay nga litrang A. Andam na ba kamo, mga bata? Maayo, nakita ba ninyo ang kamot nga naa dira? Maayo, tan-awa ka na ug sundon ta ang pagsulat sa dako nga letrang A. Andam na ba kamo? Maayo, magsugod na ta sa pagsulat sa atong dako nga letrang A. Subay sa blue, red, blue nga linya, magsugod na ta. Una, magdrawing kitag islanting sa wala sumala sa inyong nakita. Ikaduha, ngadto sa tuo, ug ikatulo, dira sa tunga nga linya. Usbunta ang pagsulat sa dako nga letrang A. Una, magsulat kita og islanting diha nga linya sa wala. Ikaduha, islanting nga linya diha sa tuo. Ug ikatulo, dira sa tunga. Sige daw, kamo na lang karon ang magsulat.
Maayo, karon sugdan na sad kita ang pagsulat sa gamay nga litrang A. Diha subay sa linya sa red ug blue nga linya. Sumala sa iyong nakita, magsugod na kita diha sa ato ang pagsulat sa gamay nga litrang A. Una, magdrawing kita og curve nga linya sumala sa iyong nakita. Ikaduha, straight nga linya. Mao kana ang pagsulat sa gamay nga litrang A. Nakuha pa mga bata? Maayo, usbon ko ang pagsulat sa gamay nga litrang A. Una, curve nga linya. Ikaduha, straight nga linya. Sige daw, kamo na lang daw mga bata. Mao kana ang pagsulat sa dako ug gamay nga litrang A. Unta ug nanghinaot si Teacher Joven nga naa kamoy nakatunan ug nakahibalo na kamo sa pagsulat niini. Diha sa inyong mga papel, pununta ang inyong papel ug pagsulat sa dako nga litrang A ug gamay nga litrang A. Nalingaw ba kamo sa inyong gibuhat? Maayo, nalingaw usab ako. Sama kani adto ang inyong mga output. I-send ni mama o ni papa minha sa ako ang Facebook account. Ug diri natapos ang atong buluhaton karong adlaw nang hinaot ako nga aduna kamoy nakatunan. Sa sunod na pud natong adlaw, sa sunod natong panakita, magkat-o na sad kita pagsulat ug lain pang letra. Sa karon, mingon si Teacher Joven. Bye-bye ug see you sa ato ang sunod pa nagklase.